Gidunggab sa usa ka bako operator ang bag-ong hinigugma sa iyang kanhi kapuyo sa barangay Lagtang sa syudad sa Talisay. Naila ang biktima nga si alias Jose, 59 anyos, usa ka vulcanizer nga nagpuyo sa Pardo ning syudad sa Subo. Samtang ang suspect mao si alias Abundo, 34 anyos, nga kasamtangang nagpuyo sa Lagtang. Apan lumad nga taga Himalalud, Negros Oriental. Sa inisyal nga investigasyon, nasuta sa kapulisan nga naglakaw ang biktima kuyog sa kanhi kapuyo sa suspect nga si alias Via, 23 anyos. Nag-inakbayay pa ang duha samtang naglakaw sa karsada nga maoy nakapainit sa ulo sa suspect. Mikuha dayon og bato ang suspect ug dayon gihapak sa ulo sa biktima. Natumba ang biktima hinungdan sa kakusog sa hapak. Mibunot ang suspect sa iyang napo kapulgadang screwdriver. Dayon hansak sa ulo ug dughan sa biktima. Daling misibat ang suspect. Apan nitahan kini sa Talisay City Police, bitbit ang screwdriver nga gigamit niya sa krimen. Ang suspect magatubang og kasong frustrated murder samtang nadala pa sa tambalanan ang biktima ug luwas na ang kahimtang.